Ang tubag nato sa Salmo mga igsuon nagkanayon nga kita sa to'y sumpay ato kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Musugot mo nga mahimo mong karnero. Sugot dili. Kaning karnero, kanagan isang kanding, hasta ng mga hayop, basta mahimo na silang kauban sa panon, niya nanana sila giila nga ilang magbalantay, musunod dayo na sila. Magpanon ko nagmaayo, usahay kanang karsada, mapuno gina sa ilang gidaghanon, kay magsunod gina sila, ug asa pa dong ang ilang magbalantay. Nya mao na gihimo na nga panigingnan sa mga katawhan sa Israel nga sila maoy mga karnero sa Ginoo, ang maayong magbalantay nga mao si Jesus, ang atong maayong magbalantay. Pero kinsa man ni silang maayong o kining mga karnero sa Dios? Niya ka niron sila sa kalibutan o wa na dire? Gilingi anay mong tupad. Pangutan ay na karnero kas Ginoo. Nya, moingon ganing ulo, tanawa dayo, moingon siyang tanawa dayong naong di bayawanon. Kay kaning karnero sa Ginoo, liwat sa nas Ginoo. Kung unsay kinaiya sa magbalantay, maumaupod na ang kinaiya sa mga gibantayan. Nya labi na gyud kay ang atong maayong magbalantay nga mao ang Ginoo, kuan gid kay siya, grabe gid ang iyang paghigugma nato. Iya gutang gihimo nga iyang larawan og kasamahan, image and likeness. So dako jud kay rason nga dali ra gid tang muliwat sa atong magbalantay, pero kana yung actual gyud nga karnero og magbalantay di man na magkaparihas, kay ang naong karnero di man gyud parehag naong tao. Pero kita, katawhan man tas Ginoo, dali ratang muliwat sa naong Ginoo. Kay matud pa ni Jesus, ako ang maayong magbalantay, nakaila ko sa akong mga karnero, nya sila sad namati sa akong tingog ug nagsunod kanako. So kanus-a man ta maliwat sa naong sa Ginoo kung mamati ta ug mosunod sa iyang tingog. Kinsa man rong tingog inyong gisunod? Ang tingog sa Ginoo o tingog sa politiko? Ha? Kinsa ro inyong gisunod? Nabuangon ra ba kay musta na? Kusog kay tang maminaw sa tingog sa mga politicians, pero bungol kay tang maminaw sa tingog sa Ginoo. Hangtod na lang hinuon, di na ta kamaong mupili, gaagad na lang ta sa ana gahapon soroy mi ngadto sa layo-layong lugar, diha gid mi nagi ang mga lugar nga purtig yung motor daghana parking at bang sa kalsada, gamay ra bang daan nya galinya ang mga tao. Ngutana ko ni ani akong driver na kung saan na sila Edgar ba kung saan na ingos Edgar mao na pa din, mao na maro mga adlaw siya ugma gid ani, grabe karon kinamangay ko no to Damax. Ako wa jud ko kasuway gikamang ko. Kamo mga asawa kasuway mo gikamang mo, wow kasuway. Unya, mag-agad ta na, mo na karon patuyang sila og inawayay, nagsigi nag-inawayay, wa na'y naminaw sa Ginoo, ang gipaminaw, ang ila na lang kaugalingon na nag-away na, naaga ni Roy mga nangamatay na tungod aning ilang siging inawayay diha anang social media. Kita mo ato, katong ni viral sa YouTube, nga estudyante, nga kuag maayo sa iyang teacher,
gibash og maayo, bashing sa social media tungod lang kay ang iyang gipili mauning niya nya di sila pareha gipili sa iyang teacher. Ang iyang teacher gasigi og pakauwaw niya hangtod nga nakaingon siya di na nako makaya og nananghid siya nga maghikog og namatay gyud. Namatay. Awa mo kadungog na. Oh, himog dili nga naa na sa YouTube, naa na social media, Facebook. Unya naasad toy maestra nga ang iyang estudyante gipakauwawan sa siyag maayo. Kay lagi lahi ang gipili sa maestra, lahi pud ang iya. Og naa say inahan nga gipakauwawan og maayo sa anak tungod lang kay ang inahan usara basad sa atong mga politicians dili parihag gisuportahan kay kaniya iyag yung ingnan ang iyang inahan ba nga para nako luod na kay kagnaong kung magsigog hunahuna nimo mura kog kasuka og dugo musuka kuno siya dugo lang arang datog sukag laway dugo kay purtig yung kuno niya yung wa nagisa kauyon siyang inahan nganong nisuporta ning maong kandidato nga para niya dili maayo. Tatong naay nanoroy diri kausa karon pa lang bag-o tawagan akong sekretary nga nang makikita ko no abot man sa dayon daghan-daghan man to sila nga 5 o 6 ba to sila kabuok pulos gyud nagsulo ba og pink. Father, sorry Pader ha. Ano man, patabang lang ta minimo Pader na kuan na may mga marka diri nga lini na motoy nako magkuan mo mangumpanya sa nako sige ako na lay kumpanya ninyo lini isa pa di man guna mao nako di ni mao di ang ang ako lang punto ba hinaot unta nga bisag ana hinaot unta nga gasunod kas Ginoo sa imong pagtuma ni ana nga ang imong kasing-kasing gidasig ba sa Espiritu Santo nga maunay suportahi aron ang mahimong resulta sa ato unyang pag-eleksyon ato sang respetuhan atong tahoron kay muila ta nga kini gipili nis Ginoo kay kitang tanan nagsunod man sa Ginoo kana mo'y nindot kayo kaysa kana bang mahunong na taning batasan nato mga Pilipino ba nga inighumas eleksyon unsa may sunod election protest mo'y gasunod nya di gyud mutahod sa midaog ang mga nangapildi hangtod yun matapos ang termino sige yapong atake mga buangon ta mao na ang maayong magbalantay nga mao ang Ginoo niingon paminaw mo sa akong tingog ug sundan ninyo ako pasabot ug ang gihunghong diha nimo ana butar sa ana kung ang gi-inspired sa Ginoo nimo ana diha sa kana. Og ana sa pamaylain. Ana mo na sundan. Og unsay color, red ba, green ba, blue ba, yellow ba, pink ba, sundan. Pero siguro nagiampuan na nimo. Aron iniglusot na sa eleksyon og kinsa may midaog sa lokal og sa nasyonal muingon din ka, Lord, your will be done. Di taho dayon ta. Away gubot, mauswang untang tanan. Di ba? Ana. Sige, di na lang tanang politika. Kamong mga mothers, niya manggay mga mothers ron din niya, Mother's Day maron. Musta man mo? Maayo mong magbalantay sa inyong mga anak. Tubag. Kinsa dinhi nga mga mothers nga mo claim gyud nga ako Father maayo kong magbalantay sa akong mga anak. Tasa ngamot. Sige na.
unom ra kabuok. Sige, kamong mga anak, og naamos dool atong niisas kamot, kamo na lay mag-igo, og may ba nang magbalantay. Unsaon man sa mga mama aron mahimo mong maayong magbalantay. Ibaw mo. Sunda gyapon si Kristo. Unsa may kinaiya ni Kristo, nagsangyaw sa maayong balita. Muna sa unang pagbasa, gisunod gyud nila ni San Pablo og iyang mga kauban ang Ginoo. Nagsangyaw sila sa maayong balita. Kung ang duha kay duha ka buok anak, ang imong maguwang anak bright kaayo. Unsa may maayong balita para niya? Kung moingon ka, eskwela na dong or die. Moingon gani kang imo siyang pa-eskwelahon, mag-ana gina, yes, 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 kay bright man. Nya katong bugo. Ang usa nimo ka anak, 40 mabugoa. Unsa may maayong balita niya? Ganahan, kaya na siya moingon nga, undang na lang dong. Say, yes, yes. Ana, mo na akong gibati sa una. Elementary pa ko. Arang-arang magid akong utok. Sige malag kasiro. Pag ingon yung mama, ngalin na matikdan sa sakong inahan ba, nga wa sa gitay ayo ako mga grado, kay sige lag zero lagi. Ingon des mama, unsa ka dong og sunod tuig, muundang na lang ka. Pag grade 4 ba? Nako, amo tiwas ako grade 4 ma, pero okay na nimo ma, muundang ko siya. Oh, okay ra gyud nako muundang ka. Gunan lang tangan nis uma. Nako, ay kana nindot kay na. So nang kanisod ko grade 4 wa na jud ko maghunahon nagklase. Ang ako mahuman lang ning tuiga. Muundang na gyud ko. O tong undang na yon ko. Bugo man. Mo nay maayong balita sa bugo. Niyang na kay anak nga gusto kay Muslim iyang lawas. Unsa may maayong kuan, may balita niya. Kanang di nimo pakanon. Niya katong baboy kay lawas. Unsa may maayong balita? Pakanon. Ona. Ayaw parihasa. Niya ko nang imong bana naibog sa inyong silingan. Unsa may maayong balita niya nga imong ihatag? Imong unsa tan-tan ang kanang animala ka, ha? Unsa man ka? Ikaw no, pansit yung kay kada, may nang balita para sa imong banay nana. Di oy, magsigi nagbalikas, nimal dako. Ana. Pero imo na siyang ingnon nga sawan. Awa ko kay bawo sa inyo isulti, may magnaminyo ko. Unsa may maayong isulti ana, mga asawa? Mo na siyang ingnon kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Nothing gonna change my love for you. Ditso din na imong ba nagtabok na to silingan? Nya mo tabok na siya dito nga malipayon. Nga naman, naaman ka nga maayong magbalantay. Wa ka manghimantay, dili ka marites, magbalantay, nagatiman. Ang maayog og magbalantay mga igsoon, naghatag og maayong balita. Ug unsa may maayong balita? Kaluwasan. Kaluwasan sa lawas ug sa kalag. Ya di man ani mo pwedeng luwason pinaagig kasaba, pinaagig yaw-yaw, pinaagi og balikas, pinaagig kusi, pinaagig hapak. Di na maluwas oy. Unsa may makaluwas ana? Gugma. Gugma gyud. Nya unsa pay lain? Pailog, patience. Unsa pagilain? Pasaylo, forgiveness. Unsa pagilain? Wa na? Ang pagdawat, acceptance. Kay nasa uban mga buangon kay tanan, labi na ni mga asawa nga nakigbuwag sa bana. Pasaylo ala na imong bana, dugay na pa diroy, dugay na kay nako siyang gipasaylo, din alang mi mag-uli. Ano na lang good, civil na lang good mi, civil na lang. Naku di man na pwede good. Imo gid nang pasayloon, imo gid nang dawaton. Nya kay imo man ang bana, igpasaylo nimo, imo gid nang pahigdaon tupad nimo. Luod.
15 na katuig, pader. 15 na katuig. Tuan na siya siyang kabit. Nanagyan sila mga anak. Niya akong papuyog. Di ko, relax na ko sa akong life, pader. Nako, bantay kag maimpirno ka na, ha? Oh. Kaya ang Ginoo, mga igsoon, bisag kapila na ta ni adtos yawa, bisag kapila na ta ni kuyog sa yawa, ang Ginoo mo dawat gyapon nato. Ang Ginoo mo pasaylo gyapon nato. Og iya gyapon tang dadon ngadto sa iyang puloy-anan. Matud pa sa atong ikaduhang pagbasa, nakita nako ang mga tao didto sa langit dili maihap naas atubangan sa Dios. Mauto sila ang nakalahutay. Unsa man ang nakalahutay? Kana bang kamaong mubalik sa Ginoo? Kana bang dili mulunang sa sala? Naman ko'y usay ato sang prinsipyo nga puslan mang naligo. Unsa to? Puslan mang nabasa, mangligo na lang. Puslan mang nakaligo, manglugod na lang. Ayaw paglunang anang sala. Bangon, balik. Maubitan na kaming mga pare, usahay, makaligo biya. Sagyod mi. Pero makaamgo sa mi, ikaw raman sa aming manyampo, manrapo sa aming tualya Niguman, balik sa Ginoo, dupa-dupa, kulikta na sad, kulikta. Mahog na sagbalik. Lord, sorry kayo Lord. Okay na lagi. Misa lang yapon. Kolekta yapon. Hangtod yun maimpirno me. Kana, kung di mag-usab. Pero mag-usab man sad ni. Kaya madutlan man gis Ginoo. Muna, ako sad, maawhag sa kuninyo. Aron mahimutan maayong magbalantay. Maminaw ta. O magsunod sa Ginoo. Yes, ugma pohon, mupili tag atong magbalantay sa atong nasod ug sa atong katawhan nga Pilipinhon dinhi og didto sa gawas nasod nga mga Pilipinos. Atong paningkamutan nga magsunod tas Ginoo. Muna magampo ta kanunay ug dili ta muuban aning pagsigig unay ug sinawayay, siging linibakay, siging dinautay. Mamalandong ta, mamalandong. Tuguti ang Ginoo nga mosulti diha sulod sa imong kasing-kasing ug mulamdag sa imong hunahuna aron maoy isuwat sa imong kamot. Di ba? Ana na siya. Ngilingi ana imong tupad kinsa maroy imong butaran. Ingnan ka no. Niya siya ang itubag. Kinsa roy imong butaran. Niya siya ang itubag. Moingon ganit siya. Sikuan ana ta. Dili na siya maayo. Pero may mga ganun na siya, pangutan alang Ginoo. Kana, nindot kayo nastanan. Pangutan ako kasi akong butaran. Sige na. Pangutan alang Ginoo. Kaya naa naman siya gisulti nako kasi akong butaran, siya mo ipangutan kinsay iyang gisulti nako. Na siya sakto. Sige na, nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, ti anak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit kung nagalingkod sa tuo sa Dios mamahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Manglingkod sa ta kay aning tungura akong ipresentar kaninyo ang atong mga volunteers sa Sisimpel nga maoy mo hatag og abag ngadto sa atong mga voting places. Sa atong 5 ka voting places didto sa Tabla, Lataban, San Roque, Santa Cruz ug dinhi sa San Vicente Ferrer. Akong tawagon diri kay atong panalanginan sila. Dinhi sa atong
dinhi sa atong Barangay San Vicente, kalihog og ari diri kung naa mo ron diha. Judith Bugtay, Estrella Cabahog, Fidelina Loreto, Timoteo Aninion, Rafi Ikoy, Juvenal Marikit, Frank Fortaleza, Lene Mantuhak, Ana Zinia Gokong, niya si Iris Cañete, Genevieve Cañete, sani? Quint Rabandaban, Dalio Tundag, Edgar Pukot, og si Romy Marikit. Sa moserbisyo sa Barangay Tabla, Abundia Pukot, Ana Malate, si Jerry May Jervis ba niya? Saan ito? Sa Barangay San Roque, ang moserbisyo, mao sila, ako itong natawag, si Romeo Fornelius, Gina Narciso, Fernanda Fornelius, Ninya May Tagalog Kapoy. Sa Barangay Santa Cruz, Dennis Marikit, Alin Dari Dave Kabahog di ay unya, Anatolia Gukong, Rochelle Libot-Libot, og si Jimel Marikit. Sa Barangay Lataban, ang mualaga dito nga si Simpel, sila si Alejandra Aling Patigayon, Ditsi Maralinia, Joseph Bracero, o Jaira Mika Ngumata. Mao ni sila tanan. Sod mo dire kay ato silang bendisyonan, manindog tang tanan mga igsuon. Atong i-extend ang atong mga kamot ngadto kanila sa panalangin. Langit nung Amahan, mitawag ka kanamo sa pag-alagad niining panahon sa piniliay, ikaw nagtawag kanamo nga mo voluntaryo aron mo representar sa imong katawhan aron mapatunhay ang hapsay husay matinud-anon o balaanon nga piniliay ugmang adlaw. Panalangini kining imong gitawag nga mga volunteer sa Sisimpel nga makatuman sila sa ilang mga katungdanan sa paghatag sa imong kabubuton o sa imong presensya ngadto sa katawhan nga ilang alagaran sa lain-lain nga mga polling places. Ilikay sila sa tanang kadautan, hatagi sila sa maampuon o himsog nga panglawas ug mga adlaw og panalangini usab ang ilang mga pamilya nga mausab nga mitugot nga sila mga lagad kanimo niining panahon sa eleksyon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amahan namo Berhin sa Santos nga Rosario, yampo mo kami. San Jose, yampo mo kami. San Vicente Ferrer. So mga igsuon, atubang mo nga to, makita na inyong naong atong matagaag masipang pakpak ang atong mga volunteer. Salamat kayo. Sige, balik na mo sa inyong mga gilingkuran. Good luck sa ugma. Nya kung nagi mahitabo, ato lang niyang misahan ini kamartes. Ay, ato lang sa nang dawaton, God, kamatuoran. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Dios maghatag
kanato sa kinabuhing way katapusan kung kita nahisakop sa iyang panon. Busa, malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, nga mag-alagad sila sa Ginoo diha sa kasadya, ug madasigon silang mangulo sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang kanila nga nagwali sa pulong sa Dios, nga isangyaw nila ang buhing kamatuoran ngadto sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang kanila nga namati sa pulong sa Dios, nga dawaton nila ang gasa sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga kabanayan sa atong katilingban, nga magtahuray o mag-alagaray sila sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nangamatay, nga ang maayong magbalantay magdala kanila ngadto sa buhing tubig ug magpahid sa tanang luha sa ilang mga mata, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Makagagahom nga Amahan, sa tumang pagsalig midangop kami kanimo, kay imo man kaming giluwas, pinaagi sa among maayong magbalantay ang imong bugtong anak. Dawata ang among gipangamuyo, pinaagi kaniya. Amen. Amen.